Ni aging mga simana, ni gawas nagtrending ang mga ugong-ugong nga naay mukalas na mga dating general. Ako talangan sa nako, nara. Actually nagsugod ni sa info ops sa Twitter. Nakabutang diri, Viber group of 300 now reach nearly 500 members with junior officers from PMA, OCS, and OPC and other senior officers in active service. Napay mga retired generals daw nga now demand strong condemnation of China from President Duterte. Moni karon ng mga nanggawas na kuan. Tapos SND and CSAFP in talks with US counterparts as President Duterte downplays consistent prodding to issue statement against China's invasion. President Duterte resorting to appear-disappear tactics to evade issue. Withdrawal of military support probable if demand is not met. Moni ang gipost dahil dito sa kuan. Ang problema lang, wako kasabot kay in English man pandamay ni. But kidding aside, gipangutana si spokesperson Harry Roque. Ingon siya nga mga hearsay rana. Chismis rana. Og ang atong presidente wala mahadlok niya na wa na balaka. Mga samato pa sa Tagalog pa na kwentong kotsero. Yan. Siyempre diri kabalot ta diri sa Cagayan de Oro. Atong makauban karon among gihasol-hasol karon ang spokesperson sa 4th Infantry Division Philippine Army nasa linya o nasa Zoom si Major Rodolfo Cordero Jr. Major, good morning. May buntag, Idol Bernie. Ayan. Nagkasalamat sa pag-invite sa ako. Wala man ko nakahasol kay ganahan tagtubagan ng... Ayan. Ingit kayo na karon. Abi na ako ganang inang napukawan niyo si Major kay basin niya na-disturbon niyo ng pagkuhan. Okay ra man ka, Major? Okay kayo. Ayan. Lasing ko sa buntag. Mata na ka. Ang pirmirong pangutana din Major, gahi pa ba, Major? Ay, perting gay. Perting gahi. Mo na yung nakalamid. Epekto din sa kuhan sa pag maabot nakagapit na ka maabot o 40 years old ba? Major, sus, mo gini karon ng init karon nga isyo nga nay mga pipila ka mga retired generals or nay mga opisyales nga mutiwalag na kang kuan Tatay Digong. Unsa may tinuod ani Major? Sa information na kaabot sa ako, no, based lang po sa ako nabasa sa social media, ang uban na majority are retired, no? Una-una siguro, in the first place, wala ta kabalo kung tinuod ba o authentic ba na nga information katong gibasa nimo ganiya, no? Wala na ko check na ang yang authenticity. Ikaduha, in terms of support infantry division, no, wala never mi naka-receive or nakadungog diri og ingana nga mga chismis, no, bisan pa gani wala gani na siya may sigutan, no. In fact ang atong division commander si General Centino pero niya Idol Bernie ginasulti sa labi na sa iyang mga public address, no, kaning na yung mga activities ginasulti niya permi ang hugot nga suporta sa atong presidente. Sa tinud na iba, Major sir, kung kanabang mga retired nato nga mga generals, pag sila ba, bisa pag retired na sila, no? Kasi siyempre, connected ba yapon? Pag sila ba, for example lang kung sila moingon lugar nga, mutiwalag na ta sa presidente, kay wala ni, klaro, nga na lugang istorya, medyo maka-apekto ba gina, bisag retired na sila, Major sir? Sa tanong ako, wala kini siya epekto sa atong Armed Forces of the Philippines o sa atong mga kasundaluhan, no? Tungod kay ang atong mga kasundaluhan, very professional, Idol Bernie. Ikaduha, kining mga retired generals na to, wala na sila, outside na sila sa chain of command. Wala sila command na sa atong mga kasundaluhan. Ang atong chain of command is the division commander. Sa taas na mo, we have the Eastern Area Command, we have the Commanding General Philippine Army, we have the Chief of Staff, then we have the SND, then we have the President. Wala diha sa chain of command na to. Sa imong pagtanaw, Major sir, kuan ba ni? Kanang asa ka nagsugod ni nga isyo, sir?
wala ta kabalo no kung sa ilang mga personal nila mga opinion. Mm-mm. Anyway, sila naman retired naman sila. Kumbaga na sila usa sila ka citizen sa atong Pilipinas nga gi-enjoy ang ilang freedom of speech, kumbaga freedom of expression. So, sagda na ito kung unsa man nilang isulti o kinuod man galing na. Apan ang atong isulti sa atong 4th Infantry Division nga gibalik-balik sa atong division commander nga nindot ang pumalakad sa atong presidente nga naman. Okay, kining Sige, tama. Atong division commander, grabe man gyud ang suporta sa atong presidente. Mm. Okay? Sa iyang mga address sa Idol Bernie sa mga meeting sa RTF-ELCA kan other forum, ginasulti niya permi nga ang kining atong whole of nation approach ang pinakakompletong menu, ang pinakakompletong recipe para ma-address ang peace and security problem sa atong nasod, including development. So, asa man ka mangitana kung siya ang presidente nga naghugna ning Executive Order 70 kung diin na himo ning whole of nation approach, gina-address. Imagine ang atong for example, Northern Mindanao, ang atong mga proyekto dire ilalom sa RTF-ELCA, makuha na lang ka pila ka billion pesos ang gina-implement o dili kini ginagmay ng project. Kung para sa information sa everybody sa tanan, no, kining dalan gikan diri sa Impasugong, lagi og Kalabugaw Plains, tapos dito sa Minalwang sa Claveria, gawa sa Hinguog. Abri na. Correct. Tinod. So wala nagkulang ang gobyerno sa pagsuporta. Correct. Wala nagkulang ang gobyerno. O sa tinod-anay lang mas nitaas pagaling ang trust ratings sa Armed Forces of the Philippines. Kung imong tanawon, I think number 1 mo ang Armed Forces of the Philippines sa trust ratings sa government agencies, niabot mo 43.87%, no? Grabe, no? Siguro, tanawon nato ni Idol Bernie nga sa kataas sa trust rating sa AFP, nga full support sa atong presidente, no? Mao ni siya ang sa akong lang nga panglantaw, gusto nila dauton ang mag-create og chismis, no? Para ma-divide kining atong mga kasundaluhan, atong mga unit commanders, aron ma-weaken ang trust rating, no, sa atong AP. Pero that will not happen tungod kay ang katawhan man gyud Idol Bernie musulti kung unsa gyud ang gibuhat sa atong armed forces. So tinutong gingon ni Tatay Digong nga kung tinuod pa lang nawa sila saling nako. Dugay ra ko wa dinhi karon. Tama ba na sa Major, sir? Kaysa mo bitaw kita kami sa Armed Forces, kami sa 4th Infantry Division, nanumpa man kita nga sundo nato ang kinumpuman, nga respetuon nato ang protektahan nato ang konstitusyon. Ang atong presidente gibotar ni siya sa katawhan, no? Dako kayo lamang gani, no? Sa iyang katwang. So, but pasabot, base sa atong constitution, he is duly elected the president. So, suportahan siya nato sa atong armed forces. Apil lang ang katauhan, no? Alright. Major, sir, imong mensahe para sa mga nagtanaw karon, naminaw karon sa home radio o sa tibuok kalibutan nato mga Bisaya nga tao na balaka po siguro magunahon na. Ang assurance nato, sir, nga ang atong AFP, labi na diri sa 4th Infantry Division, nagasuporta pagyapon sa atong presidente. Dili sa mga naminaw o nagtanaw aning pinaka usog kayo nga gahi ni Bay program, no? Ang makapasalig mi sa inyo nga kining atong 4th Infantry Division sa Northern Mindanao o Caraga Region hugot nga nagasuporta sa atong presidente. Suportahan nato ang iyang programa kining gitawag og whole of nation approach to address peace, security and development sa atong mga areas of responsibility po Pilipinas actually aron mahimong hapsay, malinawon o malambuon ang atong mga panginabuhi. Mayong buntag. Alright. Oga, sir, ang ato bang mga tao da, sir, dili pa kailangan og Biramax kay gahi pa ba permente? Basta gani pagmata nimo alas 5 Idol Bernie o pag racing pa kanina okay pa na. Pagsaba lang mo kay magpadala lang mig Biramax diha ha. Kung in kasog luya na gyud ba? Pwede ka po na siya pang backup para in-case of emergency. Daghang salamat, sir. Major Rodolfo Cordero Jr., ang spokesperson sa 4th Infantry Division Philippine Army. Daghang salamat, sir. Mabuhay mo diha, sir.